dayon nga ginganlag si Celia ug Jaime. Kini si Jaime nagsige gyud ning pamasangil sa iyang asawa nga bungol man gyud siguro ning akong asawa. No? Sige siya pag-ingon nga bungol man gyud siguro ni ako ning suwayan. Mo to pag uli niya gikan sa trabaho, no? Diha pa lang daan sa pultahan ni syagit na niya. Cecilia, kadungog ka nako. Wa gyud siya dungog atubag. Kini ang asawa naglingkod dito sa ilang sala, nagtan-aw kanang TV. Ya paduol siya gamay. Cecilia, kadungog ka nako. Wa gyud. Padulan niya siyang dunggan. Dili paluyo diri sa luyo siyang asawa. Lipot siya sa luyo unya iyang ipadulan sa dunggan. Cecilia, kadungog ka nako. Ningon na ni si Cecilia, Jaime, sa makatulo ka higayon, gitubag ti ka. Oh, nadungog ti ka. Si Jaime day moy bungol. Mga igsuon, usahay kita ingon ani sa atong relasyon sa Ginoo. Nga magsigit ag pamasangil nga ang Ginoo bungol dili kadungog nato, pero kita di ay moy nagpabungol-bungol. Kita di ay moy bungol wala makadungog sa Ginoo. Ngano mga igsuon, kanang Ginoo nagsige biya gyud nagtawag nato, no? Nga mohatag tag higayon niya sa pagampo ug pagsimba. Pero ni sanong bata, kadaghanan wala. Ang Ginoo nagtawag kanato nga bubuhatag maayo sa atong kaigsuunan, no? Atong higugmaw na atong isigkataw sama atong gihigugma atong kaugalingon, no? Gitawag gyud ta sa Ginoo niya na, pero kadaghanan nato bungol, no? O nagpabungol-bungol, no? Yung kay mga igsuon, no? Usahay mamalandong ta. Nganong di man ihatag padre kini ako mga gipangayo sa Ginoo? Usa ra gyud akong tubag ni ana maong mga pangutana. Kay di man sa kamuhatag sa gipangayo sa Ginoo nimo. No? Usahay baga kay tagnawong usa ra ta mo dangop o Ginoo kung naa na tay panginhangan nun, no? Naa na ta sa kalisod, naa ta sa kapitos. Sa panahon sa kahamugaway, no? Di ta kay bawo mo gahinog oras sa Ginoo, di ta kay bawo mo pasalamat, no? Magsugod jud ko niini mga igsoon kana gyung atong obligasyon pagsimba matag Domingo. Naa gyud na sa napulo ka sugo sa Ginoo, di ba? Unya kana siya sugo gyud na siya sa Ginoo, dili na siya optional nga pwede ra mo simba, pwede ra dili kay sugo man siya. Kana bitaw mga bata, kung dili mo sunod sa sugo siyang ginikanan, ni supak naman gyud sa sugo sa ginikanan. Oh, nakasala na gyud sa ikopat nga sugo sa Ginoo mao ang pagtahod sa ginikanan. Kita pod sa panahon nga di ta mo simba, dako kay nang sala, mortal ka nang sala, kay ngano gisugo man na sa Ginoo, wa ta mo tahod sa sugo sa Ginoo. Kana mga igsoon magsugod gyud ko ni ana. Kana may uban nato nga makasimba lang kung naay First Friday Mass niingon ani, no? Makasimba lang kung naay ihatod nga patay. Makasimba lang kung naay lubong, kasal, naay bunyag. Usay ang bunyag wa pay misa. Kadto lag simbahan kung naay bunyag nya wa para ba naay misa. No? Ako gyud nang emphasize mga igsoon kay ngano, no? Kining atong pagparabaho kung ato pod ning ubanan og kanang pagpasalamat sa Ginoo diha sa paggahin og oras para kaniya, buligan baya, no? Grasyahan man gani na sa Ginoo kanang mga badlongon buhi gihapon, no? Kita pa kahang magpaduol sa Ginoo, no? Kana mga igsuon, magsugod jud ko ni anang atong obligasyon paghatag og higayon ngadto sa Ginoo. Kay tan-aw ra gud ni gud. Kana bitang buhatan ta og maayo sa atong isig kataw. Mutan-aw baya gyud tag utang kabubuton. Sa panahon nga wa tay bugas, gitagaan tag bugas, tan-aw gyud tag utang kabubuton, di ba? Panahon nga wa tay kwarta, gipahuam tag kwarta ug di gihatagan gyud tag kwarta, tan-aw gyud tag utang kabubuton. Niya nang pagtan-aw natog utang kabubuton, kining maong maayong tao ato pong buhatan og maayo. No? Nga usahay ato pang ihatag ang atong kaugalingon. Bay, unsay kakulian dito sa inyo ha? Ingna ko. Andam ko muhatag sa kong kaugalingon pagserbisyo kanimo kay maayo kang tao. No? Andam kong duphan ka kay maayo kang tao. Unya mga igsoon. No? Kung ingunahan atong batasan nga mutan-aw gyud tag utang kabubuton, nganong di man ta kay ba mutan-aw og utang kabubuton niining kaayo sa Ginoo nga ato pong bayluan
ug pagbuhat ug maayo ngadto kaniya diha sa paghinog oras, pagampo ug pagsimba. No? Kibuto na unaon, pandemic niabot, kadaghang nangamatay, kita naginhawa pa. Bagyo, linog, nangabot. Nay nangamatay, kita buhi pa. Nay uban mo gawas ang anandan, na disgrasya na. Nay uban matug lang, wa na kamata. Unya kita naginhawa pa di ta kay baw pasalamat mo gahinog oras para sa Ginoo. Kapag naw na to. No? Usar ata mo sampit kung nanatay panghinanganon. Kana magsugod jud ko ni anak mga igsoon. Kay lagi kining atong nadungog nga ebanghelyo karon, nagsaysay gyud ni nga ang dalan padulong sa langit lisod gyud. Ningon ang atong Ginoo, ako ang dalan, no? Ang kamatuoran ug ang kinabuhi, no? Ang tanan nga musubay sa Ginoo malangit gyud, pero sayon isulti lisod buhaton. Iyon sa guning mga paghagit sa Ginoo. No? Kung sagpaon imong aping, ipasagpa pud ang pikas. Yatira. Nayuban gini masikhan, mangulata na gani. No. Kung palakon ka usa ka kilometro, lakaw 2 ka kilometro. Kung pangayoon imong sinina, ihatag imong sinina. No? Pasaylua ang imong mga kaaway ug iampo sila. Kalisod niya na. No? Lisod jud kayo ang dalan padulong sa langit. Pero mga igsoon, sa matag sitwasyon, bisan paglisod kayo, duha ra gyud mo'y kapilian. Pagbuhat og maayo, pagpaubos, pagmahal, pagpasaylo, atong gipili ang Ginoo, atong gipili ang kaluwasan, atong gipili ang langit. Pagbuhat og dili maayo, atong gipili ang yawa, atong gipili ang lugar kundi ibalog ang mga makasasala. Wa gyud nay tunga-tunga. No? Sa ulahi, kung mabalhog taniya ng lugar, kung asa ibalhog ng mga makasasala, mayra. No? Mayra. Nga no, kay ba nagutag unsay atong buhaton para malangit ta? Di ba? Mga igsoon, mamalandong kita ni anak. Kay matag usa nato, na magikonsensya. Matag usa ka nato. Oh, naagi konsensya. Kay ba gitag unsay obligasyon nato sa Ginoo. Oh. Kay nga mga igsoon, ako upat ko katuig sud gawas niya ng presuhan. Wa ko mapreso. Pakalawat ko ng mga piniriso, misa ng mga piniriso. No? Yan ang upat katuig sud gawas ko ng presuhan. Naiuban dito nakapatay 30 nakapin ka tao, mangayo man lagi gyapon pasaylo sa Ginoo. Kita pa kang naa sa gawas sa presuhan. Matag usa gyud nato. Nagi konsensya. Kay bawo gitag unsay obligasyon nato sa Ginoo. Kay bawo man ganin sa sakto og dili kanang di mo kanang kuan, kanang way mga pagtuo, kita pa kaha nga Kristiyanos. Kana magsugod gyud ko ni anak mga igsoon kay matag usa nato naay obligasyon sa Ginoo unya paningnon na bagyud ta niini, no? Karong Birnis sa mga igsoon nagsaulog ta nining Sagrado Corazon, nindot gyud kay ni nga pagpamalandong giunsa gyud ni nato pagsunod kining maong dalan kung diin kita gitawag bisag lisod ato gyud ding buhaton kay tanang mga nindot nga butang, no? Mag-agi man gyud kalisod, mag-agi gyud sakripisyo. Usahay bitaw kan mangandoy ta nga makasakyanan ta, ala tigom gyud kay tigom. Usahay makakita ta kanang lami kay pagkaon, usahay di na lang paliton kay lagi magtigom gyud ta kay aron makapalit gyud ta ni anang maong sakyanan. Aron makapakisami sa balay, makapaayo sa balay, o dili lang sa mamalit niya ng ubang butang. Sakripisyo gyud, di ba? Kanang mga nindot nga butang, sakripisyoan man gyud, no? Sakripisyoan gyud. Wa gyud koy nahibaw-an nga butang nga maayo nga dili sakripisyoan. No? Yung may kanang uban no, binuang gud nga storya, mingon sila, ngano man lagi na kanang ubang mga naghubo-hubo padre, sayaw-sayaw dito. Sayon kay kwarta. Wa oy, lisod sa na ilang gibuhat ay portigol lang hubo-hubo dito. No? Hatag nila silang kaugalingon, di ba? Tanan gyud. Tanan gyud nga nindot nga butang sa kinabuhi, sakripisyoan gyud, no? Mo na mga igsoon, kining ato pong kaluwasan, kini pong atong pangandoy nga makaabutan yan ang gitawag nga langit, sakripisyoan po na. Kinhangan gyud paubos, no? Pagsabot, paghigugma gyud, bisan niya atong mga tao nga lami na kayong kumuton ang naong, no? Kinhangan higugmaon gyapon nato. So muna mga igsoon, magpadayon ta nining atong misa, hinaot ka kining maong mga pagpamalandong, mao gimagdasig ka nato mubalik sa Ginoo, pagbuhat sa atong mga obligasyon ngadto kaniya. Manindog ang tanan. Puno sa pagsalig, magampo kita ngadto sa atong amahan, nga pinaagi kang Jesus, nag-andam alang ka nato og dapit dito sa langit. Muingon kita, Amahan,
dada kami nganha sa imong gingharian. Amahan, dad na kami nga sa imong gingharian.